sa atong lungsod sa di matalim. Adunay halapad nga kapatagan, gidungawan sa mga bukid ug kabunturan, gipalibutan sa tubig sa kadagatan. Di matalim, gasa sa tanan yutang pinili, alang sa katawhan, konkretong kadalanan sa kabaranggayan. Karon nato nagyong natagamtam, sa kalisod unta kita makaling kawas, makabatunog mas maayong panginabuhian. Mga mananagat nahatagan na sa kagamitan, kining tanan natong pasalamat